daog kog 30 mil ane. Grabe mo kaana lagi day oh. Uy! Oy, Kol. Timingan ako nimo kinaa ka dire. Moadto ta og padulong sa inyo ha. Uy! Lumil! Suroy lagi ka. Sa may tuyo nimo. Marag lagi unta ko nimo, Kol. Ha? Sinaki gamay tinabigan diha ba? Oh. Unsa mang kuana? Unsa on dali mong kwarta di ay? Maulaw lagi ko, Kol. Mingon mo nga napildi mo gapon to tari, Gol. Buinas ta to kung kwarta ba. Saon man wala mig kadaog. Pero birthday ta to sa kong anak. Na. Sugarula gud nimo dong ay. Dami na nasugal. Lisod kayo na. Alisod oy. Nya. Saon man na ro. Wa jud kay kwarta gid. Na kay kwarta dire. Pila ra man ni oh. Pila may kinahanglan ni mo? Ah, sa mga 20 mil lang gud, Kol. Kuan na dong ay. Ay nani na lang dong. Total. Kinahanglan jud ka kwarta. Nako idea. Na may manok sa inyo ha ka. Naunta ko usa ka manok dito, Kol. Para tari unta to. Saon man mo koy kwarta? Ay nani na lang gyud niya tong kuanon buhaton aron makakwarta ka ba. Ha? Total na amjo kay manok. Kusog ka suksulong dito sa inyo ha. Total dayo ra magyud ato ang baryo. Di mo ta silingan. Inani na lang kung nako idea. Ugma manulong ka sa mga kumpare dito tare. Ha? Nya kasado ay mo day mo bisag tag 20 mil, 10 mil baron. Nya kanang kasado kuha na dayon. Pang magkuan sugod ay sa buhi ditawagan ko nimo. Nya unsaon pagkakwarta na to anak, Kol? Kuan magpakaroon ingnon kung pulis ba. Nya sa dili pa mo magtapad maniguro jud ka makatawag ka nako para inig sugod tawagan ko nimo dayon nga mana ka nga nana din dire so iihi lang ug ka. Sige, Kol. Nya sigurado lang gid nga kuan ha kanang kwarta ba kasado ba. Kuliktaha gina para makwartahan na to nya igabot ko na manggukod mo ko na. Away, blima na ko, Sige kana na itong baton. Okay. Timing ko kaayo nga wala ko ilhid ko sa inyo ha mo nang makapanakop gid ka. Kaya Kol, sakto na. Nya andama na imong tiil dagan ha igukdom pati ka kapil. Anda mo na kung tuil, oy. Sige, Tara. Kani akong manok gapon bay. Daog kog 30 mil ane. Grabe mo kaana lagi day oh. Dahan bay, lagi ko ingon na games. Pustaon ta ko. Wala ko kan ni ari gahapon bay. Sus. Naanta ko 20 mil ta bay. Muka maingon ako. Palit unta nako tog manok para breeding. 50 mil unta ti parada bay. Grabe makaayat sa kong manok lagi bay. Pagtugdon lagi kulang na lag ahos ug tanglad. Midja de bay. Kalahan lay ko wala aron tinula. Pre, tapat na, pre. Wala sa tuwa bay. Tarian to na. Wala gyapon ka matagam bay mel. Sige, tapat ta, sikay. Matinula lagi ng inuwaran ba? Sige bay, kari na na. Sige, sikat. Parang kinabay. Kasyado ay lang tadaanan ni Baya. 20 mil akong pusta ba ane. Ato lang ta mag-abot itong iabutan to kuag hapon. Kaya kung manok, murabi nag-sniper. Grabe ni makaaya. Tinula na daang manok lagi mo ron. Sige bay. Punin na lang nag 20 mo ha. Kay 20 mis kung kumpare. Oh, sige bay. Uy, blima ng 40. Ugma ha, alas 8. Sayo. Wait a minute. Ilokol. Ato mi mag-abot ugma sa imong abutanan. Alas 8. Sige, Kol. The next morning. Aton manok ni Bay Romel. Nula lagi labas to lagi. Nula dito. Libo ko bay. Kalibo po ko Bugaya mo bay mil oy. Pagtukan ko to eh. Sige na, kadi siya ng kwarta niyo. Sa duay dadaan. Log. Log. Log, kalibo log. Log. Log.
Log. 82 tap tanan parada bay. Oh, sa idos ito man. Sige na. Tara na. May dugayon. Di si kadiyon. Hon akong patog bangihi sa ko bay oy. Muniti sa bay oh. Pantay dagan mong kwarta bay ha. Dili kay salig na ko bay nga pagsagatos akong manok. Wait a minute. Cool. Nalami sa mong giabutan. Pagpaspas diya. Pahapit kami nagbuhi. Nanang kwarta na ko diri oh, 82. Sige, cool. Paspas diya. Ah, sige. Ay, nakaraos na gyud. Ari na manok bebe. Libur ba to ko ba ya? Ay, bula ka lagi. Hipos ng kwarta mo. Sikat diyon. Patay. Ginang ka. Di lang. Bato ni mo kinari bay. Wait a minute. Lukol. Sana ta sa akong abutanan. Ah, sige, Kol. Malabo ang 82,000. Grabe pa portahan ko. Uya, biya to do ay. 82. Kapag dagan. Eh, 2,000 ra mga dagan mo. Ha? 2,000 ra. Dahan, tunga tani. Kapoy gigirang dagan. Dali mo oh. Wali mo ha, 30. Thank Wali mo sobra. Ya. Anak kay pang birthday mo anak ha. Mga pambetes ko anak. Okay kayo. Ya sunod po. Ina ko guys. Sulong-sulong ket. Sige. Iya, imong amigo patong kumpare nimo. Hindi kundi sa imong lugar, inang nadakpan ka. Nadakpan ka puro ka kwarta og manok. Ya kanang manok ato na yabiyar na ilahan. Sige, nya sige. Ari na po, nya uli na ko. Uli ang pugo. Sige.